Hello, sir. Oh, Sir Ike, good evening. Live na ka, Sir Ike. Live ka sa tuang Shoutout Radio. Niya kabahin sa gugma ato ang gisgutan karong gabi una. Radio niya. That's a very interesting topic about gugma-gugma. Yes, that's good. That's true. Nagingon nila, sir, og alang sa imong mga tigpaminawan, mapugnan pa ang baha, nungka ang gugma. Unsa man kunay masulti nimo, Sir Ike, kabahin sa pag-move on, nganong lisod man kay siya buhaton? Sa uban, sir, sayon ra kayo ang pag-move on. Sa uban, sir, lisod kaayo. Unsa man kay mga hinungdan ning tanan? Ang uban, sir, maglisod sila og move on, sir, kay wa sila kibag, asa sila move up ba sila or move down ba sila? Ang uban sa sir, dali ra kay maka-move on, kay dugay na day kayong nangandoy kanusa sila buwagan, fitting lipaya. Nay punto, sir. Pero unsa may sekreto ninyo, sir, ni Ma'am Gay nganong inyong gugma nagkalig-on man mura magturta sa argaw diin nagkadugay nagkalami? Mauna, sir, kanang tungod man gud tingali, sir, ba kay pirmi mi nga giuhaw, sir, sa gugma, sir. Kabantay ka ng mga player, sir, o gikan ka ga-jogging nga pretty nimong uhawa. Murag makakita ka og tubig bisa pag kanabitong every drop counts. Muna nga og pananglitan gali, sir, og inana ang imuha pagtan-aw sa imong bana o sa imong asawa. Mura siyag tubig nga nagtuto, sir, ba sa imong uhaw kay nga galamhan. Murag mahugil, sir, nga makakita ka sa imong asawa, magkadugay, magkalami, sir, kay nagkauhaw ka, sir, lami, uhaw kaayo. So ari kita do kinahanglan kita rin magpauhaw para sa ingon do natay hidlaw nga kauhaw, di ba? Tinuod yun na, sir, tinuod yun na. Og sa imong mga tigpaminawan, sir, og sa mga suki nimo nga mga suki nimo nga mga nagpaminaw sa kahanginan. Yes, sir. Og dinhi sa internet. Yes, sir. Yes, sir. Maayo kayo, sir. Maayo kayo, sir, nga ilang tagaag higayon, sir, nga makasulod sa ilahang mga alimpatakan, sir, ang mga laglom nimo nga mga kaalam, sir, nga arang ikasilsil sa ilahang mga papan, sa ilang kasing-kasing, sir. Aron o kinsa galito, sir, ang mga naay problema sa ilang gugma-gugma. Badali ra kayo matabangan nga maka-move on. Unya kato, sir, doon na sila yung mga gitipigan nga mga hinigugma sa kinabuhi, sir. Pirmi silang uhawon nga sa kauhaw, sir, magtan-aw sila hinigugma. Lami kay higupon, lami kay suyupon. Aron matagbaw, sir, ang mga nagngut-ngut nga mga kauhaw sa pagbati, sir. Pastilan, sir. Nindot kayo, sir, no? Nindot kayo laom-laom gito, sir, no? Mura ka na ang kauhaw o ka na nga kakahidlaw sa ilang kasing-kasing, di ba? Tinuod yun, sir. Kanya muna nga, di lang kayo magpalabi, sir, kay tingali niya og nalamian na kay kasi mong kauhaw, tingag na dehydrated na hinuon, sir. Sakto, sir. So, kung di yun magpalabi, kung insakto ra ang kauhaw, mura ba o ganang imo lang nga tagamtamon, imong aninawon, ang insakto ra gyud nga gipangayo sa imong kauhaw. Dili nimo pasobraan, dili pud pakulangan aron sa ingon, dili pud ka masakitan, di ba? Maara ba, sir? Tinuod yun, sir. Kalawom sa imong kaalam nining kagabion karon, sir. Salamat kay, sir, nga maoy nag-udyok, sir, sa akong mga pangunahuna aron mapanday og dugang nga mulig-on, sir, kahugot ang mga konbiksyon ng akong mga nakitaan nga mga kaalam sa kinabuhi kuyog nimo, Sir Tristan. Salamat kayo, sir. Dagan kayo, salamat na, Sir Ike, no, makiksunod, no, si CR, mauto si Mr. Ike Labrado, no, ang school head, no, sa Kabuuan Senior High School. Dagan kayo, salamat, Sir Ike. Pastilan, Sir Ike. Yes, sir, the pleasure is mine, sir. Dako kay kong galipay nga nag-uban-uban ta karong gabi na, no, nga dugi na ginakon ning gipangandoy nga mag-uban-uban ta, pero sa pagkakaroon tingog lang usa ang inyong madunggan mga kaigsunan, no, kay ning iyahang naong ni mahalon juga ini ang naong. Kung ako nang ipakita, din ako makaya ang bayad sa talent fee ani.
Sumato siya no. Sir, unsa may imong katapusang mensahe para sa to ang mga naminaw karon para ma-inspired pud sila sama sa imong pag-inspired sa imong pinalangga nga hinigugma nga si Ma'am Gay Labrado. Ang ako alang sir, ang gugma ila lang yung hibaw-an sir nga ang gugma sir nagsukad gina sir gikan sir sa kahitasan. Unya ang gugma sir andam kaayo mo patulid sir sa mga nangahiwi nga mga pagbati. Ang gugma sa sir andam kayo mo pasaylo sa mga sayop sa katilingban, sayop sa atoang mga esposo, sa atoang mga pinalangga. Andam kayo sir mupasaylo, andam kay mupangga. Ang gugma sir grabe kaayo og kabugat sa kinabuhi, og kahulugan sa kinabuhi. Kung walay gugma sir, walay kahulugan ang kinabuhi. Daghang salamat. Thank you so much, Sir Ike. No, nag-drive ka no, bisa nag-drive si Sir Ike makigsunan pero iya lang gihapon nga gidawat ato ang tawag no para makapaambit si Sir Ike sa iyahang kanang mga nindot kaayo nga mga idea about love. Mao magid ni siya si Sir Ike. Basta gugma ang hisgutan, wa na ilain pa nga maayo niya na makigsunan si dili kun dili si Sir Ike Paul Labrado makigsunan no ang atuang school head diha sa Kabuuan Senior High School. May gabi Sir Ike. Thank you so much no. Unya Sir Ike, amping diha sa imong pagbiyahe Sir Ike. So pohon Sir Ike manawag usab minimo pohon no kung makasinati mi og problema mahitungod sa gugma. Thank you, salamat sir. Sige sir. Blessings sir, blessings. Okay, thank you Sir Ike. Thank you po ni Ma'am Gay sa iyang paghatag sa kuano sa telephone no, sa iyang pinalangga nga asawa. Thank you. Salamat Ma'am Gay. Si Ma'am Gay Labrado makisuna ko ning kauban nga magtudlo sa Tuya National High School. Thank you, salamat Ma'am Gay. Ang paspas kayo mo sort og module ba. Bye-bye ma'am. God bless.